Warning: the following scenes might not be funny to blinks and armies. Viewer discretion is advised. A Day in My Life, Julia Barreto. Sundog-sundog sa akong series. Joke lang guys. Joke lang. Daw madula si Bradley sa continuation sa season. Pati po nunta si Dwight Howard. Tabang ba yun ta si Howard ug si Bradley sa contention nila sa championship. Daga kailangan i-consider niya basig daghan og players dili modula gyud padayon gyud gyapon sa season. Anong malaala mo kaya man ang team song? Mura magnay namatay simbako. Wow, ang ganda. Monster. Dili ko na excite. Apit na gid. Various genres pag ginangkuan. Ang album daw. They got me on the various genres. Ganahan ko sa music sa Red Velvet eh. Ma-feel na ako ang beat. Boom takak tak, boom tagak tak. Ngawa. Di halata sa video ba ni pass forward ng adlaw. Oh my god, apit na. Oh. One eternity later. Salamat Shopee. Oh, shout out. Salamat, shout out. Pakita tong video na ko ano eh sa YouTube pag ay diya ba? Lo. Wala pa man na. Wala naglag. Wala maratol. Wala 30 seconds. Salamat Shopee. Salamat. Wala naglag. Tura. Wala, naiwit na to. Naiwit na to. 7, 6, 5. Oh, naglag. Patay na. Naglag akong pisting. 0. Salamat Shopee. Salamat Shopee. Oh, Lisa. Nanay ko ano, subs. Oy, nawala. Nakasunod magyapon ang ilang ano no. Una si Jenny, unya sunod si Rose. Gilop niya 100. Loop na si Eulo. Loop na. Mukha to, murag ka ng pato ba na ano. YG ramen na makabuhat o ginana no. Ano ayos, may lang set oh. Yung payong sa taas. May sunog. Tinood. Shout out. Salamat Shopee. Justin sa'yo. Na loop ka 10 ba? 30 minutes itong video. Pink po na ko ano. Lisa. Ano, i-re-up siya. I-re-up siya ito mga property mo. Just. Nag-stream mo diya sa balay ninyo. Gitawag mo sa ako. Ay, gitawag mo sa mama. Ay, gitawag sa mama kay mag-stream. Na. Bawal ka mo tanaw og Blackpink. Si Jisoo ba wala jud ka ingon og Blackpink in your area. Velvet lang malakas, joke lang. July 6 si Irene og si Sulgi. PUBG na. Yoy, mag-stream ba mig Blackpink uy? Ikaw ba? Kalima pa man men. Kulang pag 95. Yan. Kali. Kumanda daw ni balik-balikon. Mapitog si Yeon, si Kuander, Jenny. Memorize na ako ni Ron. Ten. Balik-balikon yun, nice man. Marag makuan ba, may LSS kag samot. Mas ayos ni sa kill this na. Ambot lang oy. Pindira na. Recency bias. Nag-loop na si Eulo. Promote ko rin siya nila Eulo. Yols, asa naman ka Yols? Salamat Eulo. Kato kaning sakuan mo na. Barabing barabong bong bong. Skarakat kat. 2 plus 4. Ano sa reference? Yung katong ano nilang intro kay mura katong Sagol din eh. ano to sa Facebook no. Sige pangingon nila. Upset. Ano na sila ron. Tanawa si Yulo mo kuano. Mo status og number 15. Nga naman. Ang Blackpink ug ang BTS nag-release og music. Wala ka diya.
Ano po na, BTS? BTS na itong stream. BTS na pod. Nay, music video? Nay, music video? Wala. Kana, BTS. Oh, uy! Si Sarah man lagi. Wala ka diya. Matangan ang dog. Dulce, imong bias, Dulce. Dapit na, ipakita niya. RM. BTS lang malakas. Joke lang. Tanaw ko sa baba, nagsama sila sa baba, nag-stream ako mangod. Oh my God, kwapo na ikuhan! O ka na, RM, tara! Ala! May pa sila 4 minutes ang music video. Pila dito sa Blackpink Day 3? Pilang views. 3 minutes of pila lang to 3 minutes. Ayos, mong kaya ni music yun ang BTS. Mas gaya manug views ang Blackpink yun. Kaya ang views sa black Hindi, mapsan man na. Stay ko! Maris na napapanta sa BTS. Sige daw. Jimin. Walang iya ka. Kana na pod. Hiho. Eh, aja doy. Kana ba murag katong sa ito kanta sa 21? Come back home, dili. Oh, back home. Murag ka na sa sugod bakit ding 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 ding. Ya, pag abot sa chorus kay pa. Oh, nya mo drop da yon. Pa. To sa teaser day na kuan ba? Kato na beat kay sa dance break dito. Si Lisa kay mura nag kanang Egyptian ba si Lisa? Buhok. Yeah. Oh. Chanel, oh. Araw kayong Chanel. Bagay kay siya sa iyang buhok. Kanaw sa teaser na kuan na beat. September pa man tong ano no. Wig na guro na. Wig na. Wig man na. Mubo good. Wig na tanan. Tanaw daw ang comment. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. My mind right now is Spider-Man. I just wanted to hear Jisoo talking Blackpink in your area. Comment din, just. Tinolang manok recipe. Ano? Kira, comment din, tinolang manok recipe. Kana, 1 tablespoon. Butang ingredients. Dito sa BTS po, pag-comment, lahi na po na recipe. lahi na po na recipe. Adobo. Comment. Murag sa Facebook. Shout out Eulo. Shout out Eulo. Asa naman ka Yuls? Ka pilang loop na nimo ka number 86. Salamat Shopee.